Salamat sa imong way katapusang panabang ug pagpanalipod nga gihatag mo kanamo. Pasayloa kami sa among mga pagkuwang diha kanimo, sa among kahakot ngadto sa among isigkatawo, ug ablihi ang among mga kasing-kasing alang sa paghatag ug pasaylo ug pagpakiguli. Himo ang gaan ang giantos sa uban, ug hupaya ang mga nanagsubong. Nag-ampo usab kami alang sa kaluwasan, alang ni adtong mga nanaggawi, ug ni adtong adunay mga dagkong katudanan. Ipadayon mo unta ang paghatag kanamo sa grasya, ingon man panalangin sa tibuok namong banay, ug padayuna ang kalinaw sa among katilingban. Amen. Nagpaminaw kamo sa estasyon DYSS Super Radio Cebu o sa commercial broadcast station na gidumala o ipanagiya sa GMA Network Incorporated o sa pagtugot sa National Telecommunications Commission NTC with license number BSD 0354 with license number BSD-0354-2021. Ang istasyon DYSS Super Radio Cebu muanagad kininyo ikan sa alas 4 sa buntag hanggang sa alas 10:30 sa gabi sa 999 kHz sa dial sa inyong mga radyo sa Siling sa nasiguran, aron sa sigihapon, pag sa mga tuig sang katulkan. Amen. O Jesus ko, patawaran ang mga salamat mula sa kami sa kalayo sa impyerno. Pagdalang tanan ng mga taas sa langit, nagiging at mga kong kinahanglan sa iyong kaloob. Ang ikalima nga misteryo sa kasakit, amo ang paglansang o pagkamatay ni Jesus. Sa tapos siya ginlansang sa krus, si Jesus naghimugto sa sunod sa 3 ka oras. Kagintugyan niya ang iya kalag sa mga kamot sang iya amay. Dayon sa Jesus, nagsinggit sa mabaskog nga tingog. Napakinggan ninyo ang pagkaganda po ng Serbisyo Pilipino ng Radio Internacional ng China. Ang Serbisyo Pilipino ng Radio Internacional ng China ay Aron paghandom sa kamatayon o pagabanhaw ni Yesu Kristo nagahalad kami kanimo mahaning pa sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan nagapasalamat kami kanimo tungod kay mo kaming giisip nga ngayan nga matubang ug malagad kanimo imo kami nga mga lawat sa lawas ug tugon ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma. Uban ni Francisco among Papa, ni Precioso among Obispo, ug sa tanang mga pari. Pinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Malaumon mo banhaw silog ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan, imuha kaming angayan na makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios. Uban ni San Jose iyang bana, uban sa mga apostoles,
ug sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kabuhaton nga ta sa katuigan, uban kanila amoy ko nga daygon ug amoy ka nga himayaon, pinaagi ni Kristo imong anak. Pinagi kaniya uban kaniya o diha kaniya. Ihatagan ha kanimo magagahom nga mahan. Yasa kayo sa Espiritu Santo. Ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan.